Hello mga kamags! Kumusta? Kinis Indians TV, welcome back. Ang atong video nga pag-ariakan karon mao ang kanta sa Sampaguita. I-cover ni gihapon sa France Rating. Nindot kay ni kanta. Tao ang title ani. Ini mga late mga 80s man siguro ning kanta. Kaning 80s o 90s. In 80s ini nga kanta. Nakakuan gyapon ko ani kay ang ako mga ate. Mao ni i-gitar-gitaron nila sa una. Kaya nga akong ati og manang nako. Antigo na sila mga gitara kaming tanan, antigo man may mga gitara gyapon. Mao ni pagkakanta-kantahon kanang may mga lingaw. Mao ni usang nga kantahon ang tao sa Sampaguita. Karon atong pagariakan kung unsa gid ang ilang pag-cover ani nga kanta. Okay? Sige. Sa wala pa naka-subscribe diha, subscribe na mo. Para updated mo ug ma-notify mo sa mga video nga atong pag-reakan sa susunod, di ba? Oo. I-like na po para i-recommend ni YouTube. Sige. Kita magdugay. Wa naman tayo laing gihuwat. Ato ng pagasugdan. Pero mag-intro sa ta. Okay. Ani ana. France and kids jamming. Father and kids jamming pala. Betul. Only here in France Rhythm Channel. Subscribe mo sa ilang channel. Kadungog mo. Sabi pagsugod pa lang no, nindot kiging intro. Kuha po ni Char na po ang kuan. Ang sa keyboard nga pagtugtog. Si Pragi hapon. Nindot kaya ilagi maayo nagpaminaw ni sila maayo sila hearing ba sa kuan. Maayo musik prabal eh. Nindot kay pagka-intro. Okay kayo. Chin na po na ini. Harap ang tanging nais na marating at matupad. Diba? Kadungog mo sa tigog ni Chin. Indot kayong tigog ni Chin kay nay vibrato, diba? Pinakurog ba? Indot kay paminawon. Isip ay nalilito pag nakakita ng bago. Okay. Lahat ng bagay sa mundo ay isang malaking tukso. Kini nga kanta gid. Angay po ni kang Chin gid ay kay nindot sig tingog ay kurog o vibrato ang iyang tingog. Basta ingon ani mga pan man nga kanta bali milurak o unsa ni na pagka hinay ba nga kuan maklaro gid ang tingog o kung nindot bigi kag tingog karon atong nakita ka Chin nga bagay kay sa iya sa pagkanta. Kay bagay kay sa iyang tingog.
Padayon ta ha. Bakit paluluha? Oh, Bakit maghirap? Ayaw mang mangyari. Ay, di masasabi. di ba? Kung sa Sampaguita, ang original nga singer ani, may pagka ras ang iyang tingog, di ba? May paghagalhal, hagaras bali ang iyang vocals. Pero katsin, modern ang iyang nga pagkakuan. Moderno ba pang batanon na naisagol kahapon nga kuan. Nindot kay paminawon. Iya pud nga version katsin. Nindot. Sasaktan mo lamang. Puso ay huwag sugatan. Ito'y laro lamang. Oo. Ang kasalanan. Umigat no tuyo. Tanaw gis dudes no, mutanaw siya ang amahan ba bahin sa bagsakan ba. Tanaw gid siya si iya pong amahan mo ano pud mo tawa ra pud ba mo Ismail bali. Nindot. Bulaklak ay nalalanta. Oh, baho bisong siya amahan no. Araw ay lumilipas. Hmm? Sa gabi rin ang punta. Oh, isa. Ato kat nay part dito nga urag nabakante gamay. Unsa man to? Sa inyong tanaw na wala nakasudan si Char ato pa atong ibalik ka diyo ta na atong ibalik ka diyo Ay na lumilipas. karon dapat musugod na siya og Punta. bali iya ng adlib bali sa piano na na kana nga part pero di kay halata na kaya pa siya kasud pero di ba kon ako lang na obserbasyon sa ako lang tong obserbasyon bali nga murag ibakante nga gamay nga dapat musud si Char ato aambot lang kung basta sa ako lang pod kay murag nay gap ba nay isa ka kuan nga gap nga mo kung imo gyud paminawon pag ayo murag wala kasud si Char murag wala kasud pero kung mo'y ilang kuan sa pagtugtog o sa ilang mo'y ilang sa ilang pagduyog kintahay nga mao to ilang kanang sa tawag ani mao to'y key bali nga didto si Muchar mo bakante pa ay hamsud siya sa iyang adlib sa keyboard basing yun anak po pero sa ako ra po tong opinion pero nindot kung yun ato magalito dili kayo kuan mo tuloy-tuloy ra oh oh Sasaktan mo lamang. oh na may pagka rock ni rock ballad yung pagita nga kuan tao oh nindot kayo ang gitara nindot yung pagkagitara chin pagsuda yun Puso ay Oh. huwag sugatan. Ito'y laro Oh. lamang. bass po ni Francis oh Iyong makasalanan. Tulad ng isang ibon. yung tanaw ni kang
Francis nga sa iyang amahan nga bass murag 5 string. Oo, murag 5 string na iyang gamit. Nindot na kayo yung bass gita. Nindot na kayo. Mm. Pila na kabok ka iyang bass ani no? Ay nindot kayo. Maayo po kayong kamot. Na ato padayon na nindot kayo. Ikaw rin ay namamatay. Oh. Oh? Ang bass oh. Pangarap niyang tanging nais. Oh. Okay kayo. Karating sa Oh? kanilang buhay. Oh. Okay kayo. Maraming salamat po mga ka-rhythm. Subscribe mo sa ila, subscribe Franz Rhythm. Subscribe, Franz Rhythm Mm. channel. Okay kayo. Oh, ato na ginakita, nindot kayo, di ba? Okay kayo. Ato naging tanaw og dungog. Nindot gihapon ilang kanta karon lagi cover nindot kayo. Tao man na sa sampagita. Kang Chin baling version modern. Oh, nindot kayo. Bahin sa pagitara ni Chin. Nindot kayo eh. Iyang nakuha ang pag-intro. Ang pagkanta po bahin sa iyang kanta. Nindot kayo kay nay vibrato o kurog sa iyang tingog ba. Nindot ka paminawon na bagay gid sa tingog ni Chin. So kang kuan kang Char nay katong adigid kayo kahalata to nga kuan. Murag ambot kong sayop ba to pero di man to tawag og sayop kay tuloy-tuloy ra man gud. Na dapat mosulod na nay gap gamay sa ilang kuan nga sa ilang katong pagsugod pag lahos na mag-adlib sa iyang keyboard nay gap nga gamay murag isa ka kuan isa ka nota ba taon sa tawagan na di man taingog kuan kayo di man taingog musician gid nga perte kayo kantigo lang ta pero makadungog man gud ta isang ka mo makadungog man mo nay gamay nga gap pero dili kayo halata dili kayo basta murag normal ra bali ba nga murag mautoy shaky bali nga musod si Char nga to para pag-adlib sa iyang keyboard. Pero okay ra. Okay kayo. Ambot lang kung sayop ba lagi ko kay i-comment lang ninyo. Kay kung maugid to ilang kung sa kuan pa timing bali nila ay musod si Char. Yung ana basta kakuan na mo sabot na ako kay ako ni kuan ko ganiha. Sunod ang bahin po atong ang kuan sa iyang Francis, nindot kay nga pagkagitara. Nindot kay ang bass. Una-una ara ko do. Sa una 4 string, karon 5 string na. Nindot kay ang bass ay. Kito ang kamot, gikan ngadto sa pinaka lower nga key. Miadto des puok gali. Oh, pinataas. Adliban pa. Maadlib pa ang iyang bass. Lib lagi, nindot kayo. Sabi ka, hanas na kayo o eksperyensyado na kayo ang si Francis, yung ilang amahan. So ito nagigayo. Di ba? Nindot kayo. Si Dodge, normal lang is Dodge. Tanaw siyang amahan, si Francis, umbahin na sa mga bagsakan para ang timing kanus umabagsak sa iyang drums mo na mutanaw na sa siyang amahan. Pero linis kayo ng pagkatugtog nila. Linis kayo. Nasipra nila ang tingog. Nais kayo ang tingog ni Chin. Ang sa mga instrument nindot kayo. Basta ka to. Makaana ko nga okay gid kayo sila mutugtog. Kinahanglan magid ang rehearsal good kada adlaw mga pag-practice para tuloy gud o ma-master gud. Mabuhat man ato pero kung buto na hunaon
butong naon, taas kay nga time pa. Kung dili ka talented nga tao, di ba? Taas kay pang panahon, aya mabuhat ng mga inana nga mga talent nila nga insigida, di ba? Kada adlaw guna sila mag-upload. Kada adlaw na sila mag-upload og mga kanta. O every other day ba kaha. Basta ingon ana, sige na sila mag-upload sa ato pa. Kinahanglan makasipra sila karon nga mga kanta. Makuha gid nila. Grabe ka master kay sila. Di ba? Lisod kay na para sa ako lang tanaw gyud. Lisod ako kantigo man pud tag mga instrument, gitara. Kantigo ko mo keyboard gamay pero iligid ko ang kuan gid ang gitara may master gamay nako. Pero sa ila lisod kay na bahin sa ako lisod kaayo nga kada adlaw kasi i-upload mga kanta na dapat imog pag mo cover balik ka. Duol balik ka sa atong original na nagkanta na. Hinoon na may kay cover man nimo imong lahion pero mas tindot tayo po ng kuan. Pero lisod kaya na nga kada adlaw o every other day ka mag-upload og video nga ingon ana bahin sa mga pagkanta. Lisod kaya na. Lisod para sa ako. Tanawon. Lisod kaya ang pagsipra lang daan sa mga kanta. Sa instrument. Oo. Pero sa ila nakuha gid nila. Duol pa sila sa original, di ba? Murag sa instrument kuha man ang ilang kuan pagtugtog. Ang sa pagkanta lang kanchin modern ang kanchin. Dili kay ngog iyag ang gisundog to kang sasampagita. Naiyang style pud bali sa pagkanta ana nga kanta kay iya man na. Ano niya? Diba? Nindot kayo. Sa may inyong makasultian atong video karon. Oh. Diba? Okay kayo? Sige na. So wala pa nagka-subscribe na. Subscribe. Para react na po otro nga mga video. Masusama ni Ani. Notify mo pag naka-subscribe. I-hit ang notification bell para updated ka sa tanan nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-comment ni YouTube, di ba? Okay? O sige, dirirat na taman. Kini si Injans TV, ang gaingon. Peace out.